Kaya na panaw na sila sa kahayag niya ang dagan ito sa kanantang pagganap ang tanan natin. Kita ang tanan sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan, malipayong Pasko sa pagkabanhaw kanyong tanan. Gitigom kita dinhi sa Dios atong amahan karong sayong kabuntagon aron pagtimbaya o pagsimba sa atong nabanhaw nga Ginoo o paglipay duyog sa atong inahan nga si Maria Santisima. Uban sa tibok simbahan o sa atong katilingban sa parokya, kay ang Diyos makinud-anon sa iyang saad o pangpagluwas. O karon atong kantahon ang himaya sa Diyos. Sayo
Diyos among amahan, magbubuhat sa tanan. Karon mo ang adlaw sa kalipay sa Pasko sa pagabanhaw. Kini mo ang buntag kano sa nga nabanhaw nga Ginoo, mipakita siyang mga tinunan. Naglipay kami uban kang Maria, ang inahan sa imong anak. Kay siya nga nagpakatakos kang Maria nga mahimong iyang inahan. Nabanhaw na gayon. Itugot nga ang among kasaulugan karong adlaw mahimuuntang pasiuna sa langitnong bangkete nga giandam alang kanamo sa among Ginoo nga nabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod. Kinudlo gikan sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na ang Dios, walay pinalabi. Nasayod kawok ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunya. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayon niya ang tanang giyawaan. Kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat dito sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya, pinaagi sa paglansang kaniya dito sa krus. Apan, siya nabanhaw sa ikatulog kaadlaw o gipalayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundi kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami og nanginong uban kaniya, human siya mabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita, ngadto sa katawhan o sa pagmatuod, nga siya mao ang ipili sa Dios, paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Naghiskot na mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon, nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala, pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Ang tuong kamot sa Ginoo mibayaw uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw, dili ako mamatay, kundili mabuhi o isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini. Kahibulungan kini sa atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo ug inigpakita niya makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo.